Mayang hapon sa tanang mga kaigsuunan ug kahigalaan sa One Voice Christian Fellowship dinhi sa Dakbayan sa Iligan. Padayon kita nga nagadayig ug nagasimba sa Ginoo, gumikan kay gihatagan kita niya og kagawasan alang sa pagpamati sa iyang pulong. Ug mao kini ang highlight sa tanan natong panagtigom, ang solid proclamation of the Word of God. Gumikan kay mao kini ang pagkaon sa atong kalag. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo niining taknaa, please turn with me to Mark chapter 6 verse 1 hangtod sa verse 6. Marcos kapitulo 6 bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 6. Ang giingon dinhi: Si Jesus mibiya niadtong dapita ug mipauli sa iyang lungsod ug mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Nianang adlawng igpapahulay miadto siya sa sinagoga ug nagtudlo sa mga tawo. Daghan ang mga tawo didto, sa ilang pagkadungog kaniya nahibulong silang tanan. Busa nangutana sila, diin man niya hikat uni kining tanan, unsa mang matanga sa kaalam kining nabatunan niya, ug giunsa man niya paghimog mga milagro. Dili ba siya mauman ang panday nga anak ni Maria, ug igsuon nila ni Santiago, ni Jose, ni Judas ug ni Simon? Dili ba ang iyang mga igsuong babayi ani aman dinhi magpuyo? Tungod niini wala motahod kaniya ang mga tawo, ug miingon si Jesus kanila, ang propeta gitahod sa tanang dapit, gawas lang sa iyang kaugalingong lungsod, mga kadugo ug banay. Wala siya makahimog milagro didto, gawas sa paghikap ni adtong pipila ka masakiton ug sa pag-ayo kanila. Natingala siya sa pagkawala nilay pagtuo. Unya miadto si Jesus sa tanang kasikbit nga balangay ug nagtudlo sa mga tawo. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Now at some point sa ministeryo sa atong Ginoong Hesukristo, mga kaigsuunan, mipahawa siya gikan sa Capernaum. Ang Capernaum mao kadto ang headquarter sa iyang buluhaton sa pagpangwali, ug mipauli siya ngadto na sa mipauli siya didto sa Nazareth nga gi-refer nga hometown sa atong Ginoong Hesukristo. Ug sa adlawng igpapahulay naandan sa mga tawo nga muadto sa pinakaduol nga sinagoga, murag meeting place nila kining sinagoga alang sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. And on this particular Sabbath didto sa sinagoga, si Jesus misulod ug nagtudlo sa mga tawo. Now every time nga si Jesus mutudlo sa mga tawo, mga kaigsuunan, daghan gyud kaayong magtipok aron maminaw sa iyang pagtudlo because he spoke with authority and he spoke with power. And once again, ang mga tawo didto sa Nazareth, sa hometown sa atong Ginoong Hesukristo, nahibulong kaayo sila mahitungod kaniya. Ang ilang giingon, asa man gikan kining tawhanan ining mga butanga, asa man siya nakakaton niining kaalam nga iyang nabatunan o giunsa niya pagbuhat og mga milagro pinaagi sa iyang mga kamot. So you see, nakita nila, nadungog nila ang atong Ginoong Hesukristo, nakita nila ang mga milagro nga gibuhat ni Jesus, ug nadunggan nila sa ilang mga dalunggan ang kaalam, pinasahi nga kaalam gikan sa baba sa atong Ginoong Hesukristo. Hometown kadto sa atong Ginoong Hesukristo, mga kaigsuunan. Nakaila sila kaniya. Nakaila sila nga si Jesus panday, nagdako nga panday didto sa Nazareth. Nailhan nila ang mga ginikanan sa atong Ginoong Hesukristo, si Jose ug si Maria, and perhaps basin og pipila kanila kadula ni Jesus niadtong bata pa sila. Ang giingon diri sa bersikulo 3, dili ba siya mauman ang panday nga anak ni Maria ug igsuon nila ni Santiago, ni Jose, ni Judas ug ni Simon? Dili ba ang iyang mga igsuong babayi ani aman dinhi magpuyo? Tungod niini wala motahod kaniya ang mga tawo. So, familiar kaayo sila sa atong Ginoong Hesukristo. Nakailas sila sa ginikanan ni Jesus, ni Jose ug ni Maria, bisan pa sa mga half-brothers ug sisters ni Jesus Christ. Gumikan kay magtiayon man to si Jose ug si Maria, nakaanak sila sunod sa atong Ginoong Hesukristo. Nailhan nila si Jesus ug wala sila mutahod sa atong Ginoong Hesukristo gumikan niini.
So, giunsa man nga ang ilang hometown boy, magtudlo kanila with authority, ang panday, ang karpintero nga kaila nila, mutudlo dito sa sinagoga with authority, giunsa man niya pagkat-on niining mga butanga. So, subo kayong pamalandungon, mga kaigsuunan, nga ang Nazareth, ang hometown sa atong Ginoong Hesukristo, usa sa mga lungsod nga mi-reject sa atong Ginoong Hesus, mibalibad sa atong Ginoong Hesukristo. Privileged kaayo sila nga syudad, privileged, naay daghang kaayuhan nga ilang nadawat unta, nagtubo kanila ang anak sa Dios sa ilang taliwala, pero kining familiarity maoy nakapahatag kanila og kabugnaw, mga kaigsuunan. O dunay warning niini alang kanato dinhi sa Pilipinas. Adunay ebanghelyo nga gawas nun kaayong gimantala sa atong nasod. Ang pulong sa Ginoo gawas nun nga ginawali sa daghang mga lugar niining nasura. We have been raised around the gospel. We have Christian churches niining nasura, and yet most people walay pakabana sa pulong sa Ginoo, walay pakabana sa ebanghelyo, mga kaigsunan. Now, gumikan sa pagsalikway sa mga taga Nazareth sa atong Ginoong Hesukristo ug sa iyang pulong, wala makahimo si Jesus og daghang mga milagro didto. Mao kini giingon sa verse 5. Wala siya makahimog milagro didto gawas sa paghikap ni adtong pipila ka masakiton ug sa pag-ayo kanila. Natingala siya sa pagkawala nilay pagtuo. So, natingala ang atong Ginoong Hesukristo. Despite the miracles nga gibuhat ni Kristo sa ilang taliwala, despite His words of wisdom, power, and authority, misalikway gihapon sila sa atong Ginoong Hesukristo. Now, nganong natingala man si Jesus sa ilang pagkawalay pagtuo? Gumikan kay kining mga tawhana, aduna gayud sila'y advantages more than any other people. Doon na sila'y advantages, pero bisan pa sa advantage nga ilang nabatunan, ila gihapong gisalikway ang atong Ginoong Hesukristo. Kadto nga mga advantages nga ilang nabatunan, mauntay mag-aghat kanila nga makiguli sa Ginoo, maghinulsol sa ilang mga sala, pero wala nila kadto gibuhat. There are many blessings that all men enjoy. Daghan kayong mga panalangin nga gi-enjoy nato sa matag adlaw. Mga panalangin nga mauuntay mag-aghat kanato nga moduol sa atong Ginoong Hesukristo diha sa pagsimba, pagpasalamat ug pagsunod. Apan wala nato kana buhata. So, just as Jesus was amazed at the unbelief, kita usab nga mga Pilipino makahibulong gayud kaayo kung nganong majority sa atong mga katawhan walay pakabana sa atong buhi nga Dios despite the blessings nga atong na-enjoy gikan kaniya sa matag adlaw. Now, niining taknaa, mga kaigsuunan, atong pagahisgutan una sa tanan ang general blessings nga na-enjoy sa tanang mga katawhan without exception. Blessings nga mauuntay magduso kanato nga moduol sa Ginoo diha sa mga pagsimba. And then ikaduha, atong tanawon ang mga particular blessings nga na-enjoy sa mga katawhan didto sa Nazareth, ug particular blessings usab nga na-enjoy nato dinhi sa Pilipinas. Ug ikatulo, atong tanawon kung giunsa pag-usik-usik, pagkamasa sa mga katawhan sa mga blessings nga na-enjoy nila gikan sa Ginoo, imbis nga maghinulsol sila musimba, mudayig ug mupaubos atubangan sa Dios. Apan sa dili pa kita mopadayon, mga kaigsuunan, magampo una kita. O labing gamhanan nga Dios, salamat kayo sa kahigayunan nga imong gihatag kanamo karon alang sa pagpamalandong sa imong pulong. Among gipangayo ang pagdihog sa balaang espiritu, ang imong sulugoon, O God, huyang. Gikinahanglan niya ang imong pagdihog, ang imong kusog, gikinahanglan niya ang imong kaalam. Hinaot nga imo siyang gamhan karon sa pagbatbat sa imong mensahe, ug kining mga katawhan nga nagatigom karon dinhi sa iligan. Hinaot, O Dios, nga ang among kasing-kasing ug hunahuna imong pag-aablihan aron dili kami mapariha sa mga katawhan didto sa Nazareth nga taliwala sa mga pribilehiyo nga ilang na-enjoy
gisalikway gihapon nila ang among Ginoong Hesukristo. Oh, far be it from happening in our midst, O God. Ug mao kini among giampo ug gipasalamatang daan sa ngalan ni Jesus. Amen. Mudangat na kita sa unang punto, God's general blessing. Ang kinatibuk ang panalangin sa Ginoo nga na-enjoy natong tanan. Wala gayoy exception, mga kaigsuunan. Ang general blessings nga gihatag sa Ginoo sa tanang katawhan, mga panalangin nga mauntay magduso kanato nga musimba ug mualagad sa atong buhi nga Dios. Ang tanang mga tawo dunay panalangin sa kining gitawag og general revelation. General revelation sa atong Ginoo mismo. General revelation sa binuhatan as creator, isip magbubuhat, mga kaigsuunan. Nagbilin ang Ginoo kanato sa tanang mga butang, kahoy, bukid, mga hayop, mga pagkaon, hangin nga atong giginhawa, adlaw, mga kabituunan. Dili kita makatan-aw ni ining tanan, nga dili nato makit-an ang gahom ug himaya sa atong magbubuhat. These are the excellent work in His hands. Ang atong kabaskog sa panglawas, matud pa sa Psalm chapter 19 verse 1, ang giingon dinhi, ang kalangitan nagpadayag sa himaya sa Dios, ug ang kawanangan nagpakita sa iyang mga buhat. So, muhangad kita sa kalangitan, muhangad kita sa kawanangan, makita nato ang himaya sa Dios, ang gahom sa Dios. Ang mga binuhatan, mga kaigsuunan, mga kahigalaan, nagpadayag kini sa grasya sa Ginoo, sa kinaiyahan sa Dios. It declares God's divine essence. Na-enjoy nato kining tanan, ulan, pagkaon, tubig nga atong giinom. Busa wala kitay ikapangatarungan, wala kitay excuse kung wala kita nangalagad sa Ginoo, kung wala kita nagsimba kaniya, kung wala nato siya ilha sa atong kinabuhi sa adlaw sa paghukom, wala kitay excuse. Dili kita makaingon nga wa mi kahibalo, Lord, ignorante kami. No, we are not ignorant. Gumikan kay sa matag adlaw sa atong kinabuhi, nadawat nato ang panalangin gikan sa Dios. Romans chapter 1 verse 20. Ang giingon dinhi, sukad nabuhat sa Dios ang kalibutan, tin-aw kaayo nga nakita diha sa mga butang nga binuhat sa Dios ang iyang dili makita nga mga kinaiya, nga mao ang iyang gahom, nga walay katapusan ug ang iyang pagka-Dios. Busa wala na sila'y ikapangatarungan. So you see, walay ikapangatarungan ang mga tawo nga wala muila sa atong buhi nga Dios. Ang giingon ni Apostol Pablo niini nga bersikulo, pinaagi sa mga binuhatan, pinaagi sa mga binuhat sa Dios, ug pinaagi sa iyang probidensya, makit-an gayud nato ang himaya sa Dios. For the invisible things of Him from the creation of the world are clearly seen. Pinaagi sa atong pagtan-aw sa mga panalangin nga gihatag sa Ginoo sa matag usa kanato. God exists and it is unmistakable. Dili gayud ikalimod nga adunay Dios. Kini nga pagpadayag sa Ginoo insakto na kini, supisyente na kini, mga kaigsuunan, nga makapahimo kanato nga walay ikapangatarungan, walay excuse. Kinahanglan nga matingala usab kita nganong ang bagang katawhan dinhi sa kalibutan wala mo ilaw, wala mo tamod sa atong buhi nga Dios, despite the clear evidence sa iyang grasya ug kaayo sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Ikaduha nga general blessings nga atong nadawat gikan sa Ginoo, ang tanang mga tawo adunay inward testimony sa atong konsensya. Gibutangan kita og konsensya sa Ginoo matag usa kanato. Doon na tay instinct knowledge nga doon na Dios nga gamhanan. Di nato na ikalimod. Ang atong konsensya mutulisok kanato, ang atong konsensya nagatsulti kanato, nagatudlo kanato nga doon na Dios nga kinahanglan natong pasalamatan. Romans chapter 1 verse 19. Kay unsay mahimong masayran mahitungod sa Dios, wala matago ngadto sa mga tawo, kay ang Dios gayod mo'y nagpadayag niini ngadto kanila. Ang konsensya gibutang sa Ginoo sa atong kalag aron makahibalo kita by instinct
nga duna gyoy Dios. Mao nga kanang mga tawo nga moingon nga walay Dios, ilang gipugngan ang ilang konsensya pero wala sila'y ikapangatarungan. Ang konsensya usa kana sa blessing, usa kana sa panalangin nga gihatag sa Ginoo sa matag usa kanato. Matud pa ni Charles Hodge, akong basahon sa English, it is not of a mere external revelation which the apostle is speaking. Dili lang kuno ang mga external, panggawas nga pinadayag sa Ginoo ang gihisgutan ni Pablo. Pinaagi sa mga binuhat, mga bukid, mga hayop, mga bituon, adlaw, hangin. Dili lang na ang gihisgutan kuno ni Pablo, but of that evidence of the being and perfections of God, which every man has in the constitution of his nature, kundili sa ebidensya nga gibutang sa Ginoo sa kalag sa tawo pinaagi sa konsensya. Wa ba mo masayod nga duna gyoy haw-ang sa atong kinasuluran nga ang Dios lamang ang makapuno niini mga kaigsuonan. Duna gyoy haw-ang, dunay konsensya sa atong kasing-kasing nga ang Dios lamang gyud ang makapuno. Paminaw nato si Augustine sa iyang libro nga gisulat. Ang giingon ni Augustine, "You have made us for yourself, and our hearts are restless until they rest in you." Tinuod gayud kana. Gibuhat kitang tanan sa Ginoo ang atong kalag, dili gayud makapahulay hangtod nga mopahulay kini diha sa atong Ginoo. Now, ang mga tawo gakinahanglan gayud nga mosimba sa mas gamhanan pa kanato. Instinct na nga gibutang sa Ginoo sa atong konsensya. Mao nga kumuadto kita sa mga tribo, mga karaan kayo nga mga tribo sa kasaysayan, doon na gyoy concept of worship. Doon na sila'y mga giludhan sa pagsimba, pero gumikan kay wala nila mailhi ang Dios. Imbis nga musimba sila sa tinuod nga Dios, didto na sila misimba sa mga Dios-Dios, didto na sila misimba sa adlaw, gisimba na nila ang bulan, ang mga bituon. Human beings need to pay homage to something outside of themselves. Kung wala nila simbaha ang Dios, they will be inclined to worship something else ug ilang ihatag ang ilang devosyon ni anang mga butanga kung wala sila musimba ug muila sa tinuod nga Dios. Now, mo kini inward testimony of our conscience. Gidescribe sa Biblia ang atong konsensya ingon nga pagpamatuod sa Dios sa iyang balaod sa atong kasing-kasing. Mao nga bisag walay Biblia nga moabot sa usa ka tribo mga kaigsuonan, walay mga magwawali nga nakaabot dito, giunsa man nila pagsayod nga sipyat ang mga wat. Giunsa man nila pagsayod nga sala ang pagpamakak, sala ang pagpangabit mga kaigsuonan. There is an instinct knowledge of the law of God sa konsensya, sa kalag, sa matag usa. We have this inner understanding of right and wrong. Ang mga wala pa sa Ginoo, ang mga makasasala, ilang pugngan ang pagpanglihok sa ilang konsensya. Mao kini giingon sa 1 Timothy chapter 4 verse 2. Ang giingon dinhi, nagikan kining mga pagtulon-ana sa limbong sa mga tawong bakakon, ug ang ilang mga konsensya dili na mubati nga daw gipasuan og binagang puthaw. So you see, ang ilang konsensya kuno, ilang gipugngan dili na mubati. Titus chapter 1 verse 15, ang giingon dinhi, kanila nga mga putli, ang tanang butang putli, apan alang ni adtong mahugaw ug walay pagtuo, wala gayoy butang nga putli kay hugaw man ang ilang hunahuna ug tanlag. Kining tanlag mga kaigsuonan, konsensya kini. Mao nga ikatingala gayud nato nganong ang bagang mga katawhan dinhi sa kalibutan wala mo ila ug wala mo simba sa Dios nga klaro man unta nga gipadayag sa Ginoo ang iyang balaod sa konsensya or tanlag sa matag usa. So dili lang ebidensya sa mga binuhatan nga aduna gayoy Dios ang iyang gihatag kanato, kundili ebidensya usab sa atong konsensya. Ikatulo, unsay mga general blessing nga gi-enjoy sa matag usa kanato? Well, kining gitawag og forbearance. Sa Bisaya pa, mapailubon gayud kaayo ang Dios kanato. Pasensyoso gayud kaayo ang Dios kanato. Gaantos ang Dios kanato.
Ang giingon dinhi sa Romans chapter 2 verse 4, "O giabusahan ba nimo ang iyang pagkamaluluyon ug pagkamainantuson ug pagkamapailubon? Wala ka ba masayod nga gikaluy-an ka sa Dios aron ka maghinulsol kay sa tinuod lang? Sa kadaadlaw natong pagpakasala at tubangan sa Dios, kung ang Dios dili pa mainantuson, kung ang Dios dili pa pasensyoso, gisiluta na unta kita niya, hagbayan pa. Iya na unta kitang gipatay, iya na unta kitang gitambog karon sa impyerno. Pero nagpailob ang Dios. Blessing ka na, mga kaigsuunan, panalangin ka na. Ug kana nga panalangin kinahanglang magduso kanato nga makig-uli kaniya, nga musimba ug muila kaniya. All men should be in hell at this very moment. Kitang tanan, takos na kita nga itambog sa impyerno bisan pa niining taknaa. Mao nga matag segundo nga wala pa kita sa impyerno, ebidensya ka na sa pagpailob sa Dios, sa iyang kaluoy ug sa iyang pagka-mainantuson. Gumikan kay gihatagan sa Dios ang tanang mga tawo ug kahigayunan nga maghinulsol ug musalig kang Kristo. And in addition, majority sa mga katawhan niining kalibutana nagrebelde gayod sa Dios, misalikway sa Dios, and yet hangtod karon matinud-anon gayod ang Dios sa pagbuo ug panalangin sa tibuok kalibutan. Na-enjoy nato ang riches of life out of God's goodness. Ang mga tawo nga kusog kaayo mamalikas, ang mga tawo nga kusog kaayo magbugal-bugal ug magwali usab batok sa Dios, pero ang hangin nga ilang giginhawa gikan kana sa Ginoo, wala lang gyud kana nila maamguhi, mga kaigsuonan, or naamguhan nila apan ilang gipugngan ang tingog sa ilang konsensya. Kining kaayo sa Dios kinahanglan nga magduso kanato nga mubow down kaniya diha sa pagdayig ug pagsimba. Kinahanglang sama ni Kristo matingala usab kita nganong ang bagang panon sa katawhan mibalibad gihapon sa Dios. Ikaduhang punto, atong hisgutan karon ang lungsod sa Nazareth, kay doon na gayoy particular blessing nga gihatag ang Ginoo kanila, pero wala nila kini gamita aron sa pagpakig-uli sa Dios. The people of Nazareth were particularly blessed. Mga Hudiyo kadto sila, mga kaigsuunan. Ang saad sa Ginoo sa daang tugon gihatag pinaagi kanila. Ang balaod sa Dios gihatag pinaagi sa mga Hudiyo. Ang tabernakulo nga ang sulod ni adto mga anino mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo mianhi pinaagi sa mga Hudiyo. Ug ang mga propeta gisugo sa Ginoo pinaagi sa mga Hudiyo. Ug niadtong mianhi ang anak sa Dios sa kalibutan, didto gyud sa mga Hudiyo siya unang nagwali. Adunay gitawag nga Jewish priority. Grabe kaayo ang kahigayunan nga gihatag sa Ginoo kanila, ang privilege. Ang giingon sa John chapter 1 verse 1, mianhi siya sa iyang kaugalingong katawhan apan wala sila mudawat kaniya. This is speaking of the Jewish people. Mibalibad sila kang Kristo. Imbis nga ilang dawaton si Kristo, despite the privilege nga ilang nadawat gikan kaniya. Matthew chapter 10 verse 5 to 6, ang giingon dinhi, gidala ni Jesus kining napulog duha ka apostoles uban niining mga pahimangno. Ayaw kamo pag-adto sa kayutaan sa mga dili Hudiyo ug sa bisan unsang lungsod sa Samaria. Adtua hinuon ninyo ang nangawala nga mga karnero sa nasod sa Israel. So you see, gi-prioritize ginunta sila sa Ginoo, mga kaigsuunan. Pero ila kining giusik-usikan nga pribilehiyo. Matthew chapter 15 verse 24. Unya mitubag si Jesus, gipadala ako ngadto lamang sa nawalang mga karnero sa nasod sa Israel. Sa laktod nga pagkaistorya, they had every advantage. Everything God has shown to them pointed to Christ. And still, bisan pa ni ana, mga kaigsuunan, wala gihapon sila mutuo sa atong Ginoong Hesukristo. Gisalikway gihapon nila ang atong buhi nga Dios. Mao nga natingala si Jesus sa ilang pagkawalay pagtuo, sa ilang pagkadili matinuuhon. Usa pa, nadungga nila ang pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo.
kining magwawali sa atong kapanahunan karon, wala ra ni kakumingking sa abilidad ni Kristo sa pagwali. So they had the privilege of personally hearing the message of Jesus Christ. Mark chapter 6 verse 2 sa atong teksto. Nianang adlawng igpapahulay, miadto siya sa sinagoga ug nagtudlo sa mga tawo. Daghan ang mga tawo didto. Sa ilang pagkadungog kaniya nahibulong silang tanan. Busa nangutana sila, diin man niya hikat-uni kining tanan. Unsa mang matanga sa kaalam kining nabatunan niya. Ug giunsa man niya paghimog mga milagro. So, girecord ni Mark nga natingala gayud sila. Nahibulong sila sa mga pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo. They wondered kung asa gikan, asa nakatunan ni Hesukristo ang kaalam nga migawas gikan sa iyang baba. So they had the privilege of hearing the amazing teaching of Jesus Christ. Nakita usab nato kini sa Marcos kapitulo 1 bersikulo 22. Ang giingon dinhi, ang mga tawo nga nakabati kaniya natingala tungod sa iyang pagpanudlo nga may awtoridad ug dili sama sa mga magtutudlo sa balaod. Because Jesus spoke with authority and he taught with authority. The greatest of the prophets said, "Thus says the Lord." Mao kini gisulti sa mga propeta, miingon ang Dios, pero si Jesus, ang giingon ni Kristo, "I say unto you," gipamulong ko kaninyo. So aduna gayoy awtoridad si Kristo sa iyang pagpangwali. He spoke with the authority of God. Wala po'y makasupak sa pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo, gumikan kay aduna siya'y dili masukod nga kaalam ug kahibalo. Kinsay magduda, mga kaigsuunan, nga ang kaalam ni Kristo mas labaw pa sa pinakamanggialamong tawo niining kalibutana. And yet, despite the privilege nga ilang nadawat nga nadunggan nila mismo si Kristo nga nagwali, misalikway gihapon sila kang Kristo. Dili gihapon sila motuo. Mao nga ang giingon sa verse 6, and he wondered at their unbelief. Natingala siya sa ilang pagkawalay pagtuo. Ikatulo, nakita nila ang katingalahang butang mga milagro nga gibuhat ni Kristo. Ang giingon diri sa bersikulo 2, diin man niya hikat-uni kining tanan, unsa mang matanga sa kaalam kining nabatunan niya, ug giunsa man niya paghimog mga milagro. So, wala lang nagwali si Kristo with authority, kundili iya pang gi-demonstrate pinaagi sa iyang mga kamot ang iyang giwali. Giayo niya ang mga bakol, ang mga patay nabuhi, mga kaigsuunan, ang mga giyawaan iyang gihimong gawasnon gikan sa mga demonyo. Everything Jesus Christ did carried with authority. Nadunggan nila, sigurado kita nga nadunggan nila kung giunsa pag-ayo ni Kristo ang taong giyawaan didto sa Gadarin, mga kaigsuunan. Katong mga demonyo nga gipapahawa ni Kristo og mibalhin didto sa mga baboy. Nadunggan kadto, mikuyanap na kadto ni adtong lugara, and yet wala gayud gihapon sila motuo. Giayo ni Kristo ang tanang mga masakiton ug bisan ang mga patay iyang gibanhaw, mga kaigsunan. Gidemonstrate ni Kristo nga aduna siya'y gahom batok sa kamatayon. Ug bisan pa ang mga hangin, bisan pa ang mga balod, mituo sa atong Ginoong Hesukristo. Mipatuo kaniya sa iyang mga pagbadlong. Ug wala gayoy duda, mga kaigsuunan, nga si Kristo gayod mao ang iyang giangkon sa iyang kaugalingon, ang anak sa Dios, ang Mesiyas, ang Dios ug manluluwas. After all, ang basihan ra sa mga tawo nganong ilang gisalikway si Kristo gumikan kay kababayan nila. Nagtubo si Kristo sa ilang lugar. Nakita nila si Kristo nga panday nga taga Nazareth, ug bisan pa ang mga ubang mga batan-on dito basin ug kadula ra nila si Kristo niadtong nagtubo sila. Imposible kuno nga ang Mesiyas panday nga taga Nazareth. So bisan pa sa mga ebidensya nga gipakita sa atong Ginoong Hesukristo sa kaalam, gitabunan nila kadtong tanan kay didto sila nag-focus nga kababayan ra na nato, taga diri ra na. Jesus Christ marveled at their unbelief.
This is the great tragedy of unbelief, mga kaigsuunan. Gihatagan sila og daghan kaayong mga kahigayunan. Mao nga panilngan gayud sila sa Ginoo, paninglon gayud sila sa Ginoo ug mas dako nga pagpaningil. Gumikan kay mas advantageous gayud sila kaysa bisag kinsang mga katawhan dinhi sa kalibutan. Luke chapter 10 verse 13 to 15, gitunglo sa Ginoo ang mga syudad nga gipakitaan sa Ginoo og daghan kaayong mga milagro, gitunglo sa Dios. Grabe kayo ang privilege. Ang giingon dinhi alaot ikaw Corazin, ug alaot usab ikaw Betsaida, kay kun ang mga milagro nga nahimo diha kaninyo nangahimo pa unta didto sa Tiro ug sa Sidon, dugay na untang naghinulsol ang mga tawo didto ug nagpakita niini sa paglingkod sa paglingkod nga nagsulob og bisting sako ug nagbulibod og abo sa ilang kaugalingon. Sa adlaw sa paghukom, mas kaluy-an pa unya sa Dios ang Tiro ug ang Sidon kay kaninyo. Ug ikaw Kapernaum, buot mo bang ituboy ang imong kaugalingon ngadto sa langit, ibanlod ka hinuon ngadto sa impierno. So, mas kaluy-an pa kuno sa Ginoo ang mga wala nakadawat og pribilehiyo sa adlaw sa paghukom. Panilngan sila sa Ginoo ug dako kaayo sa tanan, mga kaigsuunan. Ang giingon sa Mark chapter 6 verse 11, kung mahiadto kamo sa usa ka dapit diin ang mga tawo dili mo dawat o dili mamati kaninyo, biyai ka ng dapita ug itaktak ang abog sa inyong tiil, ingon nga pagpasidaan batok kanila. Mo kato ikaduhang punto, Nazareth received all the blessings and privileges from God, and yet they still rejected the Lord Jesus Christ. Ikatulong punto, ang mga tawo niining kalibutana, ikaw ug ako, kung dili kita mahigmata, giusik-usikan gayud nato ang panalangin sa Dios. So many have squandered their advantages. For example, ang kontinente sa Europe, didto nagikan ang Reformation, didto nagikan ang pagpangwali sa pulong sa Ginoo. For example, ang France, homeland kadto ni John Calvin. Tanaw nato ang France karon, grabe kaayo kakalibutanon ang mga tawo, absolute unbelief. Ang Germany, homeland ni Martin Luther nga gigamit gayud sa Ginoo sa pagsugod sa Reformation. What is happening in Germany right now? That nation is in a state of unbelief. Ang Great Britain and ang England, hometown sa mga Puritans, katong nagsulat og daghan kaayong mga libro nga ato ganing gibasa pa karon, nagtudlo mahitungod sa pulong sa Ginoo. But what is the state of England right now? It is in a state of unbelief. Dili ba ikatingala nga despite sa privilege ni ining mga dapit nga akong gihisgutan, wala gihapon sila mutuo ug mutamod sa Ginoo sa atong kapanahunan karon. Now, what about America? Kung ang Amerika ang atong pagahisgutan, mga kaigsuunan, grabe kaayo ang kahigayunan, panalangin nga gihatag sa Ginoo kanila. When that nation was founded, it was founded with the Word of God. Ug ang mga misyonary sa tibuok kalibutan gikan sa Amerika. Ang gospel, ang ebanghelyo, gisangyaw sa ilang nasod, sa radio, sa television, sa ang internet sermon available for download 24/7. Ang nasod sa Amerika na-saturate gayud sa gospel. Pero nganong ang Amerika karon mo'y number 1 nga ga-promote sa abortion, number 1 nga ga-promote sa same-sex marriage, number 1 nga ga-promote sa pedophilia. Well, panilngan sila sa Ginoo ug mas dako nga pagsingil sa adlaw sa paghukom. Bisan pa diri sa Pilipinas, we have all the privileges of being recognized as a Christian nation in Asia. But what is happening in our land right now? Bagang panon sa mga Pilipino, wala gayod mutamod sa atong buhi nga Dios. How many times nga ang ebanghelyo ginawali sa mga radyo niining nasura? How many times nga dunay mga street preaching naghatag og mga balasahon? How many times nga ang mga pagwali sama sa atong gibuhat karon nahitabo na niini nga nasod, and yet people continue to reject the Lord Jesus Christ. Now, unsay atong ikapangatarungan sa pagbalik sa Ginoo? Unsay atong ikapangatarungan sa adlaw
sa paghukom, mga kaigsuunan. Now, sa pagbalik sa Ginoo, gamiton sa Ginoo nga ebidensya kining pagwali karong adlaw, February 5, 2023. Moingon ang Ginoo, di ba ni adtong Pebrero 5, 2023, nadunggan nimo ang mensahe sa ebanghelyo sa Iligan, sa Jollibee, nganong gisalikway manimo ang Dios. Nganong wala man ka mutamud sa Ginoo. So kining pagpangwali karon, gamiton kini sa Ginoo ingon nga ebidensya bato kanimo kun pagkahuman niini. Nagpabilin ang imong kasing-kasing nga dili matinuuhon sa Dios. Nagpabilin ang imong kasing-kasing nga walay pagtamud sa Ginoo. Ang mga tawo didto sa Nazareth, mibalibad sila sa pag-ila ug sa pagsimba sa Dios. Dili gumikan kay nagkulang sa ebidensya. Dili gumikan kay walay ebidensya, mga kaigsuunan. Determinasyon gayud nila nga mubalibad sa atong Ginoong Hesukristo. Pareha sa atong kahimtang karon. Dili man gumikan kay walay ebidensya, kulang ang ebidensya sa Ginoo niining nasura. We have all the evidences of the goodness of God in this nation. And yet, people are determined to still reject God. Kung ang general revelation, matud pa sa Romans 1:20, kung ang general revelation sa mga panganod, mga bukid, kay kabituunan, mga hayop, hangin, tubig nga atong giinom, kining kabuhatan sa atong Ginoo, kung kini nga mga ebidensya, igo na, aron hukman ang mga tawo sa adlaw sa paghukom. How much more sa bugat kaayong panalangin nga gihatag sa Ginoo kanato nga ang pulong, ang ebanghelyo gibat-bat sa atong nasod, giwali sa atong taliwala, mga kaigsuunan. Most of humanity in the history of the earth have had only natural revelation. Most of the people wala gyud maabti sa pagwali sa Ginoo, and yet they are without excuse. Wala sila'y Biblia, ha? Walay mga churches, walay mga missionaries nga nakaabot kanila, and yet they are without excuse. Now, kini nga generation, hingsamot gayod nga wala kitay ikapangatarungan kung magpabilin kitang gahi ug mobalibad sa atong Ginoong Hesukristo. Higala ug igsuon, ang kamatuoran nagaingon nga ang Dios balaan, balaan, balaan. Ang atong konsensya nagpamatuod nga ang Dios balaan, ug ang atong konsensya usab nagpamatuod nga kita makasasala. Samot na sa specific revelation nga gihatag sa Ginoo sa matag usa kanato. Ang pulong sa Ginoo nagpadayag nga atong gisupak ang balaod sa Dios. Mga bakakon kita, nagsimba kita og mga Dios-Dios. Ang atong hunahuna og kasing-kasing laway gayud kaayo sa nga tanan. Musupak kita sa atong mga ginikanan, mutubag-tubag ang mga anak sa ginikanan. Mamalikas ang mga tawo, ang adlaw ang igpapahulay. Most of the people today, tua sa bulangan, tua sa mga merkado, tua sa mga party ug kahilayan, imbis nga mo join sa pagsimba sa Dios. Ang Ginoo mismo nagpadayag nga kita mga makasasala nahailalom sa iyang tunglo, ug wala kitay mahimo sa pagluwas sa atong kaugalingon. Dili kita makalikay gikan sa tunglo ug kapungot sa Ginoo sa atong kaugalingong pagpaningkamot. But the good news is this: si Kristo mianhi sa kalibutan aron sa pagluwas sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Ang requirement sa Ginoo 100% obedience. Dili nato kini kaya. Si Kristo nahimong tawo in order to represent us. Kapuli siya nato. He died as our substitute didto sa cross sa Kalbaryo. Iyang gisunod ang kinatibuk-ang sugo sa Ginoo. Ug usa pa ka requirement alang sa atong kaluwasan is that ang atong sala bayran pinaagi sa dugo, pinaagi sa kamatayon. Ang bayad sa sala kamatayon. Si Kristo gibuhat niya kini alang sa iyang mga katawhan. Busa ang tunglo ug kapungot sa Dios, imbis nga iyang ibubo ug dawaton sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako, si Kristo ang misalo sa tanang kapungot ug tunglo sa Dios didto sa cross sa Kalbaryo. Wala na'y nahabilin pang tunglo ug kapungot alang sa tanang mga mutuo ug musalig kang Kristo. This is the good news of the gospel. Higala, dawata kining maayong balita.
Imbis ikaw ang silutan sa Ginoo, imbis ikaw ang mag-antos, si Kristo ang nag-antos alang sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Dili ka ba maghinulsol sa imong sala? Dili mo ba ibutang ang imong pagsalig lamang kang Kristo ingon nga imong Dios ug manluluwas? O higala, ayaw baliwala kini nga mensahe. Ayaw baliwala kini nga mensahe. Pag hinulsol sa imong sala, ilha nga dili ikaw makaluwas sa imong kaugalingon, ug ilha usab nga ang gibuhat ni Kristo didto sa krus sa Kalbaryo igo na alang sa imong kapasayloan, alang sa imong kaluwasan. Ug kung muduol ka sa Ginoo karon mismo, mutawag kaniya alang sa kaluwasan, dili kaniya balibaran. Iya kang luwason ug ang imong ngalan isulat sa libro sa kinabuhi ug hatagan kaniya og bag-ong kasing-kasing ug bag-ong pagkatawo. Iya kang suluban sa imong pagkamatarong. Now buhata kini karon dayon kay basig ug maulahin ang tanan. Ayaw ug usok-usiki kini nga pribilehiyo nga imong nadawat karong adlaw. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo nga napadayag niining taknaa. Among gipangayo ang pagpanglihok sa balaang espiritu alang sa pagsunod nila sa mensahe sa ebanghelyo. Hinaot nga dili sila mapareho sa mga taga Nazareth nga ilang giusik-usikan o gikamasaan ang pribilehiyo, ang mensahe nga ilang nadawat gikan kanimo. O nangaliya kami o Dios nga pahumukon nimo ang kasing-kasing ug hunahuna sa matag usa. And this we pray in Jesus' name. Amen and amen. Daghang salamat sa pagpamati sa mensahe sa pulong sa Ginoo. God bless us all.